Marso 16, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mga usa ka semana human siya magsulti niining mga butanga. Gidala ni Jesus si Pedro, si Juan ug si Santiago ug nanunga sila sa usa ka bungtod aron mag-ampo. Samtang nag-ampo siya, nausab ang iyang panagway ug migilak ang iyang sapot sa kaputi. Ug sa kalit mitungha ang duha ka tawo ug nakigsulti kaniya. Sila mao si Moises ug si Elias, nga mibakita uban sa langitnong himaya ug nakigsulti kang Jesus mahitungod sa iyang kamatayon didto sa Jerusalem. Nahikatulog pag-ayo si Pedro ug ang iyang mga kauban, apan nahigmata sila ug nakakita sa himaya ni Jesus ug sa duha ka tawo nga nagbarog tupad kaniya. Sa diha nga ang duha ka tawo mubiya na kang Jesus, miingon si Pedro kaniya, "Magtutudlo, maayo gayud nga ania kita dinhi, magbuhat kami og tulo ka payag. Usa alang kanimo, usa alang kang Moises ug usa alang kang Elias." Sa tinuoray wala siya makasabot sa iyang gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, mitungha ang usa ka panganod ug milandong kanila ug nangahadlok ang mga tinun-an. Sa diha nga ang panganod mipatungod kanila. Unya may tingog gikan sa panganod nga miingon, "Kini mao ang akong anak nga akong gipili, pamatia ninyo siya." Sa pagkahanaw na sa tingog, si Jesus na lamang ang nahibilin. Wala magsaba ang mga tinun-an mahitungod ni ining tanan og niadtong higayuna walay usa ka butang sa ilang nakita nga gisugilon nila kang bisan kinsa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygod ko ikaw, O Kristo.